back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Og sekretarya ni Larry. Magka-open man gid mo kanunay. Mahimo bang makisayod ka? Konsekensa ka ng papay nga gikabuangan ni Larry karon? Ha? Gusto kong masayod konsekensa siya. Unsa siya? If she's better than me, hinungdan nga nagluib si Larry nako. Oh. Ha? Gusto kong masayod konsekensa siya. Know the girl for me, please. Kung gusto ka, bayran ta ka. Bisan pila. Just let me know kung si kinsa ang maong babae. I love Larry so much, Lily. And I can't afford to lose him. He mean the world to me. Mong, please. Please, I need your help. Isip higala. Hennessy. Mapaabot ko pa ang imong tapang? Babe. Matud mo, may ka-meeting ka karon hinungdan nga nagdali ka sa pagbiya ka ganina. So, is it a foreign investor? Gina! Ay! Ano ka eh? Anong singgit ka? Ikaw ba'y kuyawan, di ba ka makasinggit? Ikaw, anong singgit man sa kabi? Singgit man ka mong, singgit sa ko. Saba di ay? Ahas ni mo eh. Unsa may nakalisang ni mo gud, ha? Ikaw, good! Ikaw! Tsa! Madlok ka na ko! Ngang, pakuratan man ko ni mo si mong purma, be. Ay, Puyawan ni mong maligsan, ana, uy. Hmm? Sa surad, di ko'y kwarta, wa ko'y kwarta, gasto ni mong maligsan ka man, uy. hilam di ay! Ganang maligsan ang kulo ko, di? Ngang! Insert man ko kayo ka. Piskot. Gulami, karaan. Hoy, ano ka, ay? Oh, insert ta, ah. High waist pagid ka ayo. Mura magikabuhi. Hilas! Oh, inala magina, basta mga play ka. Ha? Spotting gina. Oh, kaya bang mauwaw sa manager ng balibad ni mo ba? Kung makakita tungod sa imong dating ba? Ano niya, ingan anak gid ang imong porma. Oh, good. Samdi ay. Oy, ay nalang tingali ko ang kuna, oy, kung mangutana sa pangan, sa imong igsuon, oy, ayaw na lang, kay burag mauwaw, magkugdako. Unsa? Oh, Hilas! Kagwapo na ko, ha? ingas nanay. Wa, ingon ko. Awa na lagi. Hasas nanay, wagid mo ingon nga gwapo ka. Na, ikaw na lagi, nahibilin nga milaban si mong kaugalingon, oy. Ikaw na lang. Ikaw lang dagdag si mong kaugalingon. Surrender na lang tingali, oy. Oy, dawatan lang ka matuuran nga. Sa gubangon, di ka ini mong naong kan bang... Hilas, oy! I like you, basta. Hilas! Di ma-explain. Plus hilas, magyun! Kinahilasan. Huh? Unya, nigpaulit ako. Timan eh, may trabaho na ko. We, Hmm. sabay mong gi-applyan. Sabay mong gi-applyan. Nga di magkaganahan nga mo alsag bugat. Unsa matrabaho ay mong gi-applyan. Kini akong porma, Oh. palsahon ng bugat. Hilas. High waist. Babae lay alsahon na akong bukton dots. Kay pang romance kini akong lawas. Nanasad. Hilam na ginay. Unsa lagi imong applyan? Manager. Nanasad. Unsa? Maring naglisod ko ginawa. Manager! Manager gan! Oh, ini-uli na ko niya, may trabaho na ko, manager ko. Parisain na akong manager nga mo interview na ko kay akong pulihan. Wala no, pwede sagpaon ti ka. Gadamgo man taon ni siyang gamata, uy. Lagi oh, damo ko bitaw, awan niya. Kung dili siya musugot na pulihan ako siya, ako sa ingon nga, sige na lang, sugot lang ko. Assistant manager lang ko niya kay No? di ko mudawat og mas ubos pa na. Kinahalan nga may ikapasigarbo kong lili, ni ulit ako. Aron sa ingon, dawaton niya akong gugma kay may trabaho naman ko. Labing minus assistant manager man. No? Oh, may kabuhi na ko sa maabot niya namong anak pohon. Papaday! Ngangkon uri kang imong anak. Kaya ikaw di amahan na nang iyang gimapdos. Ali lagi nya. Mga mahan man ko, di ako ng anak. Diyan na! Oh. Diyan na!
Nga no, iya, taling? Tamparusa na kung nagkusang ng imang maduwa. Iyay. Tamparusa ka na bang mawingig yun para makamata. Kaya mo na gadamgo man ang nagmata, no? Tawa na, ay. Okay ha! Gisugo man ko nimo. Ayaw, sinahap! Oh, Ayaw! dayon, dayon. Yan. Lingawan ako. Ya taling, umanan akong tamparos ya. Ako magawa niya. Nahayag yun sa kakusog ya. Ala! Uy, nausa ka ba na? Wa naman lagi na mulihok bintas din na. Nakuyapan? Oh, patay! Ay! Manay! Manay! Mata na! Mata! Ay, taling sa doy! Imo kinisa ba? Uy, yanong ako mangsa. Ingon magkakatamparo sa og kusog, di kitamparos sa kong kusog! O nga ako din sa nga ikaw may nagtamparos. Imo magkong gisugobi! Ay, masukong ginin ako nagmatani niya. Namuipoy naman niya akong bukto ng pinaypahiya. Uy, upa man ginis siya makamata. Ay, pada. O sa magkadiha. Abi pa na kung maayo kang tambalan. Kawa man lagi kang makatabang na maulian ng bentaat. Kuha ka ng... Tabangan! Cepat. Ay, maglisod man kung panambal niya sa dadling. Oy, way mga daon-dahon. Magamit ba mga gamot-gamot? Yung sa may... Uy! Ihaklap na kuha niya. Sagihan niya ay. Mumata na siya. Mulian na siya. Wa mo tingin na matay. Wa ko kadugos tuloy na yun. Namatay ta paros. Ay, basig si Bintot pa. Iya, Manoy! Uy! Mata na ba? Pang-apply na kao! Manoy! Any question for clarification regarding this project? Well then, I expect efficiency and hard work as always. Meeting is adjourned. Thank you, ladies and gentlemen. Bro, Bro, wag ka gihapon mo usab. You're still the best. Miss, 2 cups of coffee please. O sekretary pangalan na mong imuhang bagong sekretarya, bro? Lily. Mm. Lily. Lily, si Dave. Akong sod gay gana. Sorry nga, wa talaga mapaila-ila personal ka ganina. You're late. Kuha pa rin mong bagong sekretarya, ha? Dili pang sekretary. Pang modelo ang barog. Dili ka magsilo si Hinisini niya. Imong coffee, sir? Black. Or... okay, sir. Wow. Look at her. Magkatuos laway kung magdalikod pare. Dave, Why? You know me. Ganan ko mga ingunian na mga klasis babae. Gustos parog. Ano yung nasing tigitsura. Laming batuwaron. I said stop it. Oh. Hey, bro. Nasuko ka? Ganun sa ka lang dili na makasakay sa akong hiling. Exclude Lily. Singkron ka na. She's taken. Oh. Now I know. Kasado na? Dili pa. Oh, kung available pa di gihapon. Not until married. She's no longer available. Uya pa man nagkaha. Bro, hangtod ka dili pa magkasalang usa ka tao magpabilin nga available pa kini. Which means, mahimo pa siya mupili og lain just before the day she gets married. Pues dili si Lily. Dili siya mahimong mupili og lain. She's taken and committed. Busa na lalaki pa nga mahimong managiyan niya. Nagkasabot. Oh. Chill, pare. Chill out. Nga bang brag? Nasuko ka man, ha? Sabi mo koreksyon sa imong sekretary, ha? Are you cheating on Hennessy? Ingon ba niya na kalisod tubagon ang pagutana? Ha? Larry, mga batanon pa lang kita. Managhigala na tandaan.
You know me. And I know you. Busa sulti ko tinuod. Unsay imong relasyon sa imong sekretarya? She's my lover. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!